Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Asa ko? Niaga sa aula oskura, Martin. Mamirba? Unsaon mo ka na punyal? Unsaon? Ako ning idunggam nimo. Ayaw! Ayaw, ma'am! Maluoy ka! Ikinahanglan ka dumuli ka! Ayaw, ma'am! Mao kini dangatan sa taong soberbiyo. Ave Satani. Ayaw! Ayaw! Ngano agawd ko? Uot nga imong patyon si Martin. Anong dili man? Sayang gibuhat kapag pamabdos ka, Monica. Dili na mahimo ikahalad siya ingon nga sakripisyo alag kanimo. Huwag kay puangon ka pagkainahan! Huwag kay kasing-kasing! Hilo! Wa kay katungod sa pagsodya ka nako, Martin! Silutan ka sa Diyos! Silutan ka niya! Way Diyos! Dinhi Martin! Tungod kay ako ang Diyos! Ako! Kung buot ka na mabuhi, itugyan ang imong kalag! Ngari ka na ako! Dili! Mas makatapi isol ko bang mamatay kaysa mo talikod sa Diyos! Makalagot! Ang angay ni mo, patyon unta! Apan, dili ko ka nakuhaton. Kung mutuman ka sa akong gusto. Dili! Dili ko! Diyos ko! Kabagi taon ko! Baluin ka, Diyos ko! Sanggit Marta! Tanaw na to kung madungog ka ba niya. Yun! Hain kay maayo kung akong patyon si Monica. Ingon man ang inyong anak. Saan tanaw natin? Maayo tingali ka na og pasaksihon ko ikaw. Unsa man, Martin? Uyon ka ba sa maong plano? Ayaw! Ayaw, baluin ka! Ayaw! Kung mao, itugyan ang imong kalag nga rekan ako ug alagari ko. Aron sa ingon, maluwas si Monica. Sige! Basta ayaw lang intaw hilapti sa Monica. Ingon ba ang iyang gisabak? Akong ihatag ka nimo ang akong kaugalingon. Maayo! Ave Satani! Martin! Martin! Ayaw pagsigigilak niya! Tungod kay dili ka angin ni Martin. Wa kay mapaabot niya! Apan gigugma ko siya. Nagminahalay kami. Ponyeta! Mama, imo kong gisagpa. Aron ka mahigmata sa kamatuoran. Dili ka mo angay sa usag-usa. Nagkasabot ka ba? Dili, Monica!
Og tungod sa imong pagsupak, naputol ang atong tradisyon! Ang angay unta, musod ka sa monasteryo sama sa gibuhat sa atong katigwangan! Apan, Mama. Dili na nako linyang magmadre. Dili, Mama. Diha ka na! Anak nga masupilon! Martin! Martin, asa ka? Gikasubo ko, Monica. Patay na si Marty. Dili. Dili. Martin! Martin! Kagwapa gid sa akong baby, uy. Liwat na ko. Hello, Cheryl. Mwah. Mwah. Kung naa pa si Papa nimo, siguro gid kong malipay siya pag-ayaw nga makakita nimo. Kinsa na? Oh, wa ra ba si Mama dinhi? Kinsa man karon? Oh, kinsa ka? Ah, ayaw! Ayaw! Monica, taon na. Ano bang di ka man mutingo? May problema ba? Kauna lagi! Monica! Iya! Uy, anong nagkilak man kasi na Cheryl? Haan man ka ni si Monica? Ako ato siyang lawak. Monica! Oh! Si Monica! Nagbintay ka wala yung kinabuhi! Dili! Dili! Monica! Monica! God. Ang inahan ni Cheryl. Naghiko ka. Kinsa man ang mga lalaki nga. Niya mong among kaniya tubangan siya masusong anak na si Cheryl. Kinsa? Magkadawat ba ka si Cheryl? Kung masayod siya ng maong kahimtang. Ug si Irma. Usa siya ka ex-satanis. God. Kakomplikado ni mong hitabo. Kakomplikado gid. Ugma, ako pag-istoryahan siya ng Irma, kalabot ni kinahanglan gid. Ugmang adlaw, akong ihad ang santos nga misa alang sa kapahulayan sa dayon ni Monica. Siguro ko nga ang multo nga nipakita din sa kumbento mao ang multo ni Monica. Nangayo siya og tabang kanamo. Apan ang pangutana, unsaon ako siya sa pagtabang? Unsaon? Wa papanggit ko to ka. Kapait sa kong kahimtang karon. Daw sa Amput. Amput. I hate myself. I hate myself. Ngano man cute. Nganong gitugutan man nga may gugma ko sa usa ka pare.
Duman. Saan ko ba pagsulti din si Shirel? Sa akong tanaw, ni-intensify ang gihimong pagpanghasi silautan nga ninako. Ni-intensify ka na. Oh. Oh. Hello? Hello? Wa pa di ka matug? Wa ba ko duka? Ikaw day. Anong wa pa man ka matuog diha? Wa pa ko ka abot. Daghan ko kiyo na ako na. Mao ba? Katuog na diya, abang. Laom ng gabi iyo. Pwede ba tang makita pa? Kana kung di ka busy. Sure. Asa man imong gusto? Ato lang ka sa syudad po. Okay. Sige. Good night. Bye. Matuog na ko. Kapoy na. Kontento na ako nakadungog sa iyang tingog. Matuog na ko. And now the end is near, and so I face the final curtain. Kanindot ko sa atong modro ng Isabel. Kanta-kanta man yung sayo sa Ay, kabuntagon. siyempre, Guday. Aron ba, lami ang atong lutoon. Kinahanglan atong pagkapinan og awit. Unsa man ang inyong giluto diha? Ay, da. May lain pa? Ay, di itlog nga scramble, day. O nya, naisikwate? Hey! Ampay sa mga high blood. Nang Isabel, si nanay, nibango na? Ay, day. To patingali sa iyang lawak, day, oy. Ay, da. Kabaw na ba ka ng imong apuhan? Nga dugay, ginang manaog. Kay mag-ampo pa man. Maupod. Lapas kina siya sa langit. Na, sige nang Isabel, maligo na ako. Kay maato ko karon sa syudad. Ay, day. Igawas sa nanay ni mga ay. Cheryl! Ay, Irma! Mao ko ni pagod sa mga taong maluibon sa panahon. I will kill you softly. Adi Satari! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!